Okay, hindi nga ba ito nga makauban si Marcelito Dumalte ang ugangan ni Arlene. Arlene Dumalte, no? Kay iyahang bana ni Arlene mauman ang imong anak, no? Katong tuwa sa Manila. Okay, si Noy Marcelito, Noy, giyon sa pagkabalo ninyo nga mo din ginangatan sa imong kini maong mga biktima. Kana siya ang nakakita na ang among barangay opisyal. Pagkakita nila na ang iyang asawa hingadto sa balay, siya mo'y nagbalita sa kuha nga si Arlene namatay. Iyo ko, ha? Mauro po to yung kung giga sulti, wa na ko gikasumpay, hinglakaw na po ko paingon diya. Ang mga silingan diya, nasasaw na sila. Ang mga bata, asa nakalayas. Pag-abot na ko, libot ko sa ilang balay. Si Arlene, nakita na ko dito. Dito sa dool sa pultahan nga may bangag. Ako, ang akong gibuhatin, libot ko dito sa loyo, na ibungbong amakan, akong gituslok sa kong kamot, humok man, gikumot na ko. Tapos, pag human akong kumot na may trapal ditong nakali, gikuha na ko ang trapal, akong gilukot na hantod, nakasulod ang akong ulo dito. Pagkasulod sa akong ulo, mo'y nakita na ko, si Nasil naghigda nga wa na'y kinabuhi. Ang iyang mga manghod, naghigda po ito nga wa'y kinabuhi. Og si Inin usab, naghigda po nga wa na'y kinabuhi. Gitabunan og habol. Mao lang na akong nakita dito, sa mismo sa ilahang gipuy-an. Okay, wa ba di sila silingan, Noy, kaning ilahang gipuy-an? Way nakabantay nga pagkahitabo? Walay nakabantay kay gabi imana. Gabi imana sa Sabado. Pagka Domingo, natingala ng mga silingan. Mismo ang iyang anak nga kamagulangan, hinganha si iyang balay, nanuktok, padlak man pultahan, himbalik ang kamagulangan, balik sa balay kay kanang kamagulangan naana sa kuan ng puyo. Dayon ingon ato na kaugma nga Lunes na si Kagawad Indangan mao'y nakakita nga si Arlene patay na, hingguwa na ng bukton dito sa may bangag sa iyang balay. Dayon mo to'y nakuan. So nahitabo, nakitaan sila buntag sa Lunes Na. Mao nang ako, pag adto na ko dito, tigaw naman sila na, sige silang ingon, ang mga bata, asa ka nakalayas? Ngutana po ko, wala day diha. Inshallah, wala. Wa mi nakita dire. Dayon ang pultan, iduot nila ang pultan, nakalak. Gilak ang pultahan. Oo. Kisa may galak ko doon to? Kana ra kay wa may nakakita. Kining ang suma sa investigasyon sa pulis nga ang kining dunay suspect nila giimbestigahan karon o gipangita nga kining ora og boyfriend no aning Arlene. Unsang hitabo man? Wala ba kay nahibaw-an ani niya kanada di po siya kuan kanang boyfriend o kanang uyab-uyab nga laki mo anak diya napita. Kanang laki ha. Among gikatingala na, dili na mo plastar kon adlawan. Pag abot ang sabot nga di mo plastar, dili mo pakita. Di mo pakita. Pag moari na si Adri, kung magmotor na, ang motor ibilin na sa buntod. Kana siya dili na mo agis dalan. Ari sa pikas age lusot dito sa balay. Nana. Dayon kaila mo ning laki ha. Kanang laki ha. Ang mismong nakakita ang nakaila na ang anak nga kamagulangan. Akong apo. Anak aning ipatay. Kay nakaila siya. Nakaila siya. Nakita mo na niya kay anham na diya kay ganihang buntag. Nag-istorya na gid siya kay gipangutan naman. Unsa kanang laki ha. Kuan na siya. Wa pa nagsugod ang klase diha na. Mag-anhaan na diha. Pero di magpakita ang tao.
ultimo malibang sa Arinola malibang umadlawan ang tigyabo sa iyang kinalibang kining nangamatay kini si In o kini si Arnel. But pasabot dili di siya taga dinhi katong gingon nga suspect. O dili ang sa among sumala sa among naibalan taga panagaan daw na. No, mao na akong ika-istorya kay mauro po ni nasaksihan ako dayon katuntahan na ang akong gikatingala kung maayo pa siyang tao muplastar siya adlawan siya mo na kung mamisita manggaling siya adlawan siya mo na nganong magabi may anha dayon pag mo uli pod bulakaw gabi pod ilakaw. Ang pagutan na lang ang iyang ban naman imong anak no unsa day ilang ganan nila wa po sila gabulag sa imong anak kaning maong biktima no kana si Arlene. Kana sila wa na may kalibutan kay pamilya naman na sila unsay ilang gilalisan ilan na puna. Nakasabot mo na sila nga magbulag sila. Gani ako atong niaging bulan dito man ko Batangas unahan sa Manila dito naistorya na ko siya adto na ko siya dito dingnan pa gani ko niya pa ay si Arlene dito kung magminyo siya okay na magminyo siya dili ko manghilabot ako ila kong gitunbok na ako asawa dre unya pa unsa imong nakita na ako asawa dre pero wa pag ko kontento na yung mga uyuan dito do kabok na pa ko'y anak nga bayi sa kabok nito. Ang iyang uyuan dito, manghod sa kong asawa. Yung sekreto, gikong ato, kadumdum naman ko. Gingnan ako, Der, unsa ka tinuod ni nga, kini si ninyo akong anak na asawa. Siya wala, manoy, wala. Na asawa na siya sa Ticksmith. Ana lang. Oo. Pero wala gid sila gagabulag aning maong imong anak o kaning maong biktima. Kasi si kaning inahan. O kana sila, nagsabot na sila nga usag-usa nila wa na yung manghilabot nila kay magbulag kuno sila o ilaha raw ng kasabotan wa milabot mga ginikanan. So mao to nga dunay mag-anahan nga laki diha nga sa ilahang balay. Mga pila pang edad na diyan ang katunggingon lang nga suspect nga laki nga mag-anahan. Murag sa kung tan-aw og wa mo 30 dulduol diha. 30 tahon kapin. Oo. Kani si Arlene mga 40 man din siya. Oo, 44 man daw na siya. O kana wa napukoy lang ika-istorya na sir kay maura man po na among na kita dire. Pero ang usa lang nga among nabantayan nganong dili mo plastar. Mutungha, mutungha gabi mulakaw gabi malibang adto sa Arinola. Nganon dili man mo gawas. Okay. So, wa pa ba'y plano kano sa ipahilo na ninyo kining mga biktima tao? Okay ni. Ingon man si Chip gabi hingapa sa mua dito sa Paradise. Nga kinahanglan kung musugot mi autopsy. Yung ko sir, ako sugot ba ako na sir pero ang pangutana sir, ako sumala sa akong nasairan ang autopsy pinakadako gasto. Nay, tubag to si sir. Utopsyon tani wa mo'y kabalakan, wa mo'y bayranan bisag piso. Ingko ay daghang salamat sir. So ipa-autopsy ninyo? Oo. May problema ipa. Wala. Kay wa may bayad. Ingko okay ra na sir. Ngayon, mauli ang bana katunggikan sa katong akong anak. Karong mga banda alas 3 o alas 4 ba mutugpa na to rin sa Usamis. Pagtugpa sa Usamis, tawagan ako to siya. Diretsohon ako siya sa Paradise kay dito na ko maghulat niya. Dito. Okay. So, sa pagkakaroon, unsa may plano ninyo sa pamilya, andam mo kining pasakag yung kaso kadto sa maong suspect? Ay, kung mahay mo, kami nga tagtungod, mangayo pumigtabang parehas ninyo tabang-tabangin mi ninyo unsaon pag proseso ning pasakat ang kaso kay kami rambasero gid mi kwarta. Kamon lay mahibalo dia kung kami imong sukton nga mana ang among gipangita ang hustisya sa akong mga apo
Hostisya gyud ang Mao gani pangitan ako. Kay kana sila di naman gina mo balik, namatay naman gina. Ang hustisya lang. May Sakit among yun kayo ni mo, ganun. ay way kabutangan sir sa sakit ing tulo ka buok na kung apo sir. Pinangga kay na ko na. Nangga kay na ko kay kaninang mangot pag adto balen na mag-eskwela na diya di na namopit sa ila mula po sa balay pag-abot tay ang kanding tay hagibutang. Oh kwaon niya mo nang ako nga kini nga kung tulo ka po ang kasakit nga akong ibati wa koy kabutangan sir sa kung saon ako pag-una-una. Ako lang Wala po sila kontra sa wapanay tabo. Wala na sila. wala na sila kontra dire mismo BMS mo na di sa barangay. Okay, abi Oh, sa barangay. aktibo na siya di sa barangay. Tanang liyo kon di sa barangay, aktibo gina siya. Ya. Ang kakuan lang kay katong iyahang uyab-uyab, awa may kalibutan, ug unsay ilang gibangian nga nahitabo man nga naabot sila inaning higayon na. Karon kay naabot naman ng higayon ako. Mangayo lang po panaba nga kaluin taon tabangan mi sa gobyerno nga matrace up ang nagbuhat sa maong krimen. Aron madakpan siya. Oo. Basin doon na kay Binsayo sa suspect. Kanang na ang suspect ako dili ko maka kuanan na kay ang sa ako nang gikaingon kana siya pag musulod ri kun adlawan di ka sure og tan-aw sa iyang naong kay magbunit na siya magkalo pag yun na ipadungo ng kalo wa gyud ko kaklaro sa naong ana. Pero sa diyan ibaw ano na, wa mo natinga kanong kuan, wa mo uy lahi man ni tawana. Ay natingala me gani si konsyal. Yun siya nga kini akong negosyiton si Arlene ngano man na kung kasabot man gali sila dili ta magbabag iko mo na yung mong gibuhat re dayon mo na ko na hantod hing abot na ang panahon nga hindangat na ng ingon ana. Sige doy. So alang nimo hostisya gyud mo isip. Hostisya gi akong gipangita no. Madakpan tungod. Mangayo ko ninyo og tabang nga kami nga ni adi sa bukid irihis man nimi sa ingon ana nga gibuhaton. Mangayo lang ninyo og tabang nga taon maguwa ang hustisya sa akong mga apo.